Lain-laing disgrasya sa kadalanan ay tabo sa nakalabayng weekend. Samtang usa ka langyaw na lumos sa patay dito sa lungsod sa Mualboal. Anong report? Duha ang patay human mag-head-on collision ang ilang gimanihong motorsiklo pasado alas 6 sa gabi niadtong Sabado, Abril 27 sa National Highway sa Barangay Tubod, Barili, Cebu. Matod sa investigador nga si Police Master Sergeant Gilbert Encabo nga nagkasugat ang duha ka mga motorsiklo sa dihang nahitabo ang aksidente. Gumikan sa kusog sa pagpadagan, parihong nangalagpot ang duha og nakaangkon og grabing angol sa kalawasan. Daling gidala sa 12 nga tambalanan ang mga rider apan gideklarar kining dead on arrival. Matod sa kapulisan nga posibleng nakainom ang usa ka motorcycle rider kay gikan kuno sa Fiestas Barangay. Ang 5TP, sir, is main coach sa pikat linya. Nawala control, sir. Kaya, motong ibangga siya sa party A, sir, sa vehicle A. Tao man, gidala din, nanawag may sa rescue, gidala na mo sa Parili District Hospital. So, gideclare sila nga dead on arrival, sir. Samtang sa laing pinagbangga usam sa mga motorsiklo ang nahitabo sa barangay Lawaan, lungsod sa Alcantara, Cebu niadtong Sabado. Usa sa mga driver ang nagrabihan sa usa niya katiil nga hapit na matangtang. Samtang ang usa ka driver usab ang nabalian siyang kamot gumikan sa kakusog sa impact. Nasayran nga ang usa sa mga driver minor de edad gikan nag-inom kuno dihang nakasugat niini ang usa ka motorista. Parihong gidala sa ospital ang duha ka mga driver. Sa laing balita na palgan sa mga mananagat ang patayng sa usa ka American national sa kadagatan dito sa lungsod sa Mualboal, Cebu. Gila patayng lawas nga si James Edward Hickman Jr., 65 anyos nga taga Barangay Langtad, Dakbayan, Sanaga. Sa investigasyon sa Mualboal Police, gikadahong nawala ang maong langyaw samtang naligo kauban ang mga higala sa sitio Basdako, Barangay sa Avedra, Mualboal. Gisuwayan nila og pangita kini apan napakya sila maong nagpatabang sila sa Mualboal Police. Gidala sa Mualboal Hospital ang foreigner apan gideklarar nga dead on arrival. Matod sa asawa niini nga nakainom og ilimnong makahubog ang iyang bana apan nakalangoy gihapon kini sa mabawong bahin sa dagat hangtod nga nawala na kini. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.